Umpisa na ang harvester. Mag-umpisa na sa maliit naming palayan. Ayan na. Ano si Gisril man i-drive? Masa man? Anong nagoy? Aman. Goy. Nawa nag-bullfrog ng mga bata ha? Hala, nawa nag-bullfrog. Ah. May lagkapul ni Jilis lagi. Wala pang konsumo. Ayaw, God! Ano tapok ka? Yung bullfrog be. Hoy! Pagkila bullfrog, anak. Kami yung yung bullfrog videohon. Ano kaya bullfrog sa gawas? Ha? Oo. Tayo eh. Dapat talawan na mo bullfrog dong. Bullfrog, hoy! Uy! Dong! Bagay bullfrog yung videohon. Ulaw eh. Ako kayo isa mo? Mo lagi. Kita kayo eh. Lamig kay videohon. Uy! Ale! Ale sa baka dyan. Ale sa baka. Ano taga
Teka, Jis! Uy, di ka ang Jis. Alin sa baka dyan? Ayaw talaga lumapit pag di binigyan ng 10. Patingin natin yung baki, be. Pagkita ko siyang baki. Bidyoon. Tanaw na tabi, unsa man na. Muna yung nadako ba? Nahuli mo yan dyan sa... Muna yung pinakadako. May sugat man siya ang bullfrog ni mo dong. Oh. Inita kayo eh. Nakuha siyang bullfrog eh. Pero naisugat siya sa tiyan. Oh. Oo, dagan niya sa bullfrog. Inita po kayo eh. Tapos eh, ahas bitaw ako ha. Tagaw man gid ba? Bigana mo na parang umaday. May mga bullfrog hunter eh. Damaged.
init kayo. Kayo. Ibo kay sila pang magbullfrog. Abi na ko kumay kipan nahag daw. Parang pag-ilubong si Dulpo. Ha? Oo. Oo, nanonood. Dito na. Mga subano na mga bata. Mga anak mo na nagkuhan. Wala na kung nanakay sa tanan sa truck. Wala mo tingali. Murag na kay nagbaklay. Nagbaklay eh. Ay, nagbaklay. Ay, di ng motor. Para ilang ko dapat. Ang saan doon dyan? Ang sa'yo mong kat? Ang sa'yo mong sabi? May Abat. lang pulo ang sako ni. Igo kita ini kakaon. May lang pulo. Kailan ka di abot sa imo, te? Sa una? Dito, walo. Ito? Basta inana. Dito, walo. Gamay di sa ako. Mama ni mo na ma. Kanang sunod. Ito bata sa bakit. Bullfrog. Now watch how I lay these repeaters down the entire side. Then I'll add some more redstone dust. I'll set it up like this.
Ibutang dito sa among kuan, sulod sa git. Lord, Oh, sulod sa git. Wala ko glok dodong. As for materials for the fences, sticky pistons, redstone, repeaters, and a lever. Last but not least, we'll also need some iron blocks and pumpkins too. With all this, we can make our very own iron golem ranch. Does that sound good to you, Mikey? We can leave the iron golems here. kaya. Diri. Ha? Diri daw, hindi man siya diri pabutang. Diyan na dong. Diri daw pa, initan man niya. Okay. Bantay diha ma. Ay mapil gani moron di semua. Si Barney na.